We're here at the mountain overview of Barangay San Roque. Discover Barangay San Roque with Katikaran sa Barangay! Ayong buntag sa tanan, adlaw Sabado na, o ganiyan na usap kita para sa usan na sad ka episode sa atong pinakabagong weekend morning program, ang Katikaran sa Barangay. Kauban ang inyong igala, si Michelangelo Resueño. Kining programa hahatod kaninyo sa lokal nga panggamhanan sa Panabo sa pagpangulo sa atong halangdong mayor nga si Engineer James G. Gamaw, inubanan sa mga aktibong mga barangay sa syudad. Aron ipasayod kaninyo ang mga panghitabo ug mga kalambuan sa matag barangay sa Panabo. Para sa ikaunom nga episode sa KSB karong buntaga, atong suruyon ug atong siren unsay naa diri sa Barangay San Roque, kauban si Kapitan Salome Cagulyodo. Hello, Cap. Hello, thank Sir you. Michael. Hello. First time na ako karon diri San Roque ba? Yes, yeah. Hastang lingawa man diri sa inyong lugar. Okay, lingaw jud kaayo, Sir. Lingaw kaayo yung lugar. Ako na ibalan diri kay busy ang mga tao sila mga umata ba ko? Yes po, busy jud kaayo, Sir. Sagad manggod sa amo ang panginabuhian di ani is mag-uuma gid ang mga tao nga namuyo. So, since wala pa na-create ang Barangay San Roque dinhi sa amo, is kuan jud na siya. Sityo pa lang ni siya o nahimo siyang sityo mabilat. So, na-create ang amo ang Barangay San Roque adtong tuig 1968. So, nahimo na siyang barangay. So, almost 100% ang mga namuyo niini is ang mga nitibo ata o bagubo. Munang naami kuan naami total land area na mo diri is 500 hectares ang amo ang total land area with the population namo is 734. So ang amo apong household is 187. So composition niini is tulo ka puroks. So distance gikan sa amo ang Barangay San Roque to Panabo City is 22 kilometers. Okay. So inani jud siya kalayo. So ang means of transportation namo is ang amo ang motor di ani, nya na pud mi jeepney. So mao ni ang amo ang kahimtang di ani sa Barangay San Roque, nakita naman ninyo kani adto og karon. So akong ikaingon sa inyo ha is karon progresibo na gyud ang amo ang barangay. So pipila de ka dekada no bago gikan pagkasityo. Nahimo siyang karon ingon ani na ang dagway sa ato ang barangay. So since na 1940 is sityo mabilat. Okay. So sa niabot siya o na-create siya is barangay is 1968. Mm-hmm. So almost 20 kapi na siya nga tuig nagsaulog mis amo ang araw ng barangay. So diha na mo ginakuan ang amo ang creation sa barangay is June 15 ang araw na mo is June 15 1968. So diha gid mi nag-start sa amo ang founding anniversary sa barangay. So Kap, kumusta man karon ang barangay? Ang amo ang barangay karon is nakita na mo is daghan na gid kaayo ang mga proyekto nga nangabot di ani sa amo ang barangay since pinakagamay nga barangay sa tibuok Panabo sa diri sa syudad sa Panabo is 40 barangay. So pinakagamay gid nga barangay ang Barangay San Roque. So dako kay namo kalipay bisan tuod sa kagamay sa amo ang barangay, at least nakita namo, nakita sa mga katawhan nga diin dako na kay kausaban ang amo ang barangay, daghan na kaayong mga proyekto, mga livelihood nga nangabot di ani tungod sa mga pagdumala pud sa mga labay ang mga administrasyon, Honorable Wilson T. Pabilonia sa iyahang pagdumala sa iyang pagkapunong barangay, sa mga council. So karon ginapadayon gihapon ako, nga isip ako karon ang nahimong kapitan, ginapadayon gihapon ako kung sa manggaling ang mga
nakaplano na namo nga mga proyekto nga among angay ikadugang pagyud agi og paghangyo og pagpangayog tabang sa amo ang syudad sa Panabo. Okay, speaking of mga ato barangay council, na sila karon sa atong audience area. Kaway-kaway ang atong barangay council. Napod si ato ang dating kapitan pod no, karon pod na councilor pod karon sa barangay si Councilor Pabilonya. Yes, ayan. Kap, i-inform atong audience kap kung unsa man ang main source of income sa Barangay San Roque. Okay. Sir, alang sa kasayuran po sa mga audience o sa tibuok katawan diri sa Barangay San Roque is ang amo ang main source of income diri is nagid mi sa amo ang internal revenue allotment mo na ang IRA nagasalig mi sa almost 1 million 400 plus karon nga year. So dugang pa sa amo ang sedula sa CTC collection namo. Okay. So naami mga collection is annually is 4,000 kapin. So sa amo apong clearances and certification, so naapod mi mga 6,000 kapin. So sa amo ang subsidy sa LGU, so naami is 75,000. So ang total appropriation ni ana sa amo ang mga collection, so mauno po na ang ginahimo namo paingon sa amo ang mga expenses nga ginahimo namo nga pagabudgetan sa amo ang barangay nga diin natay mandatory karon nga ginapasunod sa ato ang local government nga natay 55% paingon sa iyang personal services mauna siya ang honorarium. So 20% gikan sa atong IRA is mauna siya ang development fund. So diha pud mi nagasalig ug unsa man galing ang mga proyekto nga maka counterpart na mo kay dili gud mi makatukod og dako nga proyekto tungod sa among 20% kay gamay lang man gyud ang among IRA. So naapod tay mandatory karon nga 10% gikan sa SK fund. Okay. So naapod tay calamity fund 5%. So 5% pud sa ato ang GAD, naapod tay 1% sa ato ang senior citizen og PWD. So naapod tay 3% from IRA sa ato ang BCPC. Okay. So ang total is 99%. So ang 1% mao na lang gid na ang amoang MOOE mo na siya ang maintenance and other operating expenses nga pagabahin-bahinan sa among mga office supplies ana. So mao na is the total is 100%. Okay. Speaking of budget and projects cap, unsa man ang mga priorities ninyo sa inyo ang mga expense sa inyo mga budgets? So sa karon sa na priorities namo is ang amoang kaning completion sa amoang gym. Diha namo gi allocate ang amoang 20% tungod kay ang amoang barangay gym is wala pa man gud siya nang human. So gisugdan gani karon ang flooring di ana is paingon siya sa amoang stimulus project gikan sa atoang probinsya sa Davao del Norte with atoang Governor Anthony Del Rosario. So kana lang gyud ang makaya namo nga pwede namo nga mahatagan namo kaning counterpart lang gyud sir sa amo ang project mao na ang 20% diha lang gyud mi nagakuha. Okay, Kat, ato makita sa atong pagsurisuroy diri sa inyong barangay hall no. Daghan kay mo mga facilities. Yes, unsa pwede man imo ma-enumerate karon ang mga facilities ninyo aside sa inyong barangay hall o sa inyo ang covered court? Oo, naa sir, daghan ubay-ubay na gyud ni. Sa amo ang barangay hall naadiha nagsunod ang amuang health center bago lang gyud na siya nahuman ang amuang health center. So ang sa mga serbisyo nato diha. Naa diha to mga serbisyo nga naa ang prenatal nga sa mga kuan buntis, naa tong immunization, naa tong vaccination, naa ang free checkup sa to ang midwife diana. So daghan kaayo ang mga services nga pwede ma-avail sa ato ang health diri sa ato ang health center. Okay, unya ang sunod kap? Ang sunod is ang ato ang daycare center. So diha pod ang mga bata nga nanulod, naapod sila yung mga nabenepisyo diana sa amo ang barangay is naman pod sila budget 3% sa ako nang gikaingon kaganiha. BCPC is under magdiha ang ato ang kaning daycare children. So naana sila yung mga allocation diana nga ginahatag pod namo sa ilaha is kaning mga supplies nila, office supplies sa mga bata nga ginapanggamit. Yan na po na sila supplementary feeding. Ginagamit sa mga bata. Yes po, ginagamit sa mga bata. Okay.
Nya, naapoy supplementary feeding gikan pud sa city. So, yeah, amazing pud kayo kap no kay inyong area diri sa inyong barangay hall. Naway mga kuan lubi. Oh, manggahan. Imagine na gyud. So, I've known na ang Barangay San Roque daghan kay mga prutasan. Naa gyud. Oo, dili gyud pud na ikalimod sir kay nagbaha diri ang marang. Marang. So, before gali ka musulod diari sa Barangay San Roque is ang unang makita nimo sa mga punuan sa mga mangga. Mm-mm. So daghan sa ang mangga di ani nga makita ninyo. Unya ang mga lubin naapod diri. So mao ni nga dili pud ta ingon nga kaning musulod ta diri sa barangay hall ang among ikadalit is lubi daghan kay butong. Mao gyud na amo di ani sir. Okay. So naapod mi mga kanang durian ginagmay nga mga tanom sa mga katawhan diri durian. Mm-mm. So ang sa lansones, mga rambutan. So na nagkaluwalo ang mga kuan diani, ang mga prutas diani sa amua. Okay. Padala ba ninyo dito sa sentro ang inyong mga prutas? Oh, sa tinuod lang yun sir, naay uban diani nga diri ginakumpra nila dayon okay. Ginahaul nila padung dito sa sentro kay para ila pong gina-retail dito. Ginabaligya gani, murag naa gani taga amua diani nga niabot dito sa City Hall na maligya. Oh, mo ba? Retail. Sige. Mungutan na may kung kuan kung San Roque ba nigikan. I-charge yes. Lang kay Cap. Joke lang. May problema na, sir. Ate Kratoy. Okay, Cap, mulahit ta. Yes, naay mo yung mga, of course, naman siya yung mga issues and problems ang atong panggamhanan no, sa mga barangay. Mm-hmm. Unsa man ni, unsa man kini, o unsa yung gibuhat ninyo para masolusyonan ni? Sa tinuod lang, sa mga milabay ng mga katuigan or bulan ba, na aming mga nasinati ng mga issues ang kaning mga problema, so dili ikalimod una diha kaning amuang kalsada. Mm-mm. So nakita ninyo dili manggid siya is concrete. Okay. Tapos ang amua lang is ang katong sa eskwelahan at bang sa kalsada at bang eskwelahan. So dako kaayo namo og kaning sa pangalan anang problema tungod kay ang mga bata is syempre abog. Ang mga bata dali lang masakit. Mm-mm. Ubhon, sipunon, nya kalinturahon dayon. So mao na'y problema pod namo nga kaning sa pangalan anang dapat nga unsa himuon nato nga kita mga barangay council, kita diri sa kita man ang mga magmugna diri og kanang mga balaod ug unsa atong mga programa nga dapat nato nga ihato diri sa atong barangay. So dako kay na mog kalipay nga sa dihang naad ay programa ang atong halangdong mayor. Mm-mm. Engineer James Rigamaw sa iyahang concreting in front of okay. Elementary wow. Or school. So muna nakaingon mi nga ang amo ang panginahanglan sa amo ang barangay is direkta nga natubag sa ato ang mayor. Mm-mm. Kay karon nga nakita na mo is gamit naman gid ang ato ang amo ang kuan diha kalsada. So dili na kaayo as in abog para sa mga bata. Okay. So nahimo siyang nasolusyonan. Oh, very nice. So ikaduha is kaning daghan ang mga senior citizen nga wala na appeal adtong mga nangaging tuig nga nahimo silang senior citizen, social pensioner. Okay. So karon sa amo ang gipaningkamot gyapon o sa amo ang kaubanan sa akong kaubanan sa council nga ug mahimo tabangan nato ning mga tigulanga kay panahon naman gini nga dapat sila maka-avail ni aning maato ang mga services nga dapat para sa ilaha. So nagmugna mi nagduso mi didto og mga request nga mga paghangyo nga ug mahimo ang among mga katigulangan diri nga wala pa naka-avail sa ilahang mga senior citizen 20% sa ilahang pagka-social pensioner mahatagan sila. So lipay kaayo mi nga last month lang naami 8 ka buo ka senior citizen yeah. Nasulod sa amo ang social pensioner gikan sa siyudad sa Panabo ubos akong paghangyo pud sa atong halangdong mayor. Wala man jud ko ilain nga duulan nga paghangyo siya ra man jud pud niya. Siya ra man pud maka follow up pud dito sa unsa ba jud day nahitabo nga nang wala man sila naka avail. So katunga time wala sila naka avail tungod pud sa
kani man gong mga tigulang is magingon lang man gud nga ugnaay mo duol sa ilaha kana lang nga panahon sila manginahanglan, pero og ilaha lang dapat ang ilaha lang untang mga anak ang maning kamot nga sila ang mo process, sila ang maning kamot nga moduol sa barangay aron lang gyud nga mahimo silang makabenepisyo nga angay dapat nilang maangkon. So adtong mga nangaging election, gipromise man gud nako nga ug ako makadaog, ako makalingkod sa paningkamutan nako nga ug kinsa manggaling tug wala manggaling nagpakabana ang mga anak, mga kaparentehan. So ako mismo ang mulihok, ako mismo ang maningkamot nga sila mismo maplastar ug matagan sila og saktong serbisyo sa ila, yes. Angay nga mabinipisyo. Okay. So walo, as of now walo pa. Walo out of dili sir, ani siya sir, 60 members ang amo ang senior citizen di ani. So last month lang is naami walo nga napasulod. Okay. So 3 na lang gyud, 3 na lang gyud ang wala pa jud namo napapasok tungod kay anak man gud basta 60 pa lang siya, bago pa lang siya nag 60 years old, dili pa gyud siya automatic nga direkta dai na to siya mapapasok. Yes, yes. So, and that's if ang kaninga senior citizen wala pa siya mga wala siya laing insurance. Wala. No, so kuwat sa pension. Kaya di man siya kadawat o pension siya from the city kung naa sila insurance sa lain. Dili yun. No, tulipay. Nasulbad ang amo ang problema. Yes. So at least nalipay po. So karon nga payout na imuabutay karon Tuesday, first nila nga payout, lipay kay sila pag pagpahibalo na ako nga naa sila schedule is naa sila payout karong Tuesday. Okay. So makadawat na sila 3,000. So two quarter. All right. Ang madawat. Congratulations sa itong mga senior citizens sa San Roque. Sige. Unsa pa kap? Unsa pa mga issues ninyo hang na inyong ma-identify diri sa San Roque na napangitan niyo pagi? So siguro kaning mga kuan namo, kaning mga kahayupan namo kay di man gid ikalimo daghan pug kay may mga hayop di ani. So panahon sa amo ang mga hayop ug naay mga panginahanglanon nga mga medisina, automatic naapod ang ato ang taga Department of Agriculture na si Doc Jan Bautista dito sa Salvation DA. Dito pod may nagahangyo dito nga ug mahimo na sila itambal makapadala. So automatic pod si Doc Jan musaka dire kay mo inject sa maong okay. Mga hayop. Kada mga hayop yung pasabot, mga livestock o kada mga kuan, mga iro? Mga carabao production na okay. Siya. Okay. Sir, okay, naman good me MRDP di ani. So carabao production na nga mo ang ginakuan. So unsa manggaling ang mga concern sa mga tao, in kaso baboy ba? So tanan man sir, wala may kung unsay concern sa tao nga moabot dito sa opisina, ginatagan yun po na nila o mga tambal. Alright, Cap. Salamat kayo, Cap. Unsa may mensahe ni mo karon sa mga constituents diri sa San Roque, human nasulbad kining mga problema, ha? So, para sa mga katawan sa ato ang barangay San Roque, dili lang nato ikakuan nga bisan unsa manggaling ato ang kalayo sa distansya sa syudad sa Panabo, naa gihapon ang ato ang mga proyekto, mga services nga gihato diari sa ato ang barangay. So sama sa ato ang WAPE. So ang WAPE sa tinuod lang lipay kaayo ang mga katawhan na mo diani kay tanang mga services nga gikan naa sa ubos nga dapat didto ang mga tao mubaba pa aron sa pagpa-check up sa tanan-tanan nga panginahanglanon sa lawas, dili na kay tungod kay naa na diani ang WAPE ni abot na diri sa among barangay. So nagakandak sila once a year diri sa among barangay. So naaputay basad. So kining basad ginaingon pud na siya nga part lang gyapon na siya sa Department of Agriculture nga naga-schedule ang ato ang mga ang doktor na to, mga teknisya nagaanhi di ani. So nagapatapok mi sa mga kuan sir, sa mga karabaw, baka, iro, kambing, mga tanang hayop kay naga-inject sila og vitamins, porga, anti-rabies, mga unsa pa na mga antibiotic, nagapanghatag pud sila, naga-EI pud sila sa mga hayop nga tanaw nila ubuntis ba jud or dili pa. So mao na ang amo ang ginakuan, ginaabangan pud sa mga tao di ani nga panahon ug naa manggali ang schedule ngayon ana. So makita nimo ang kadaghanon sa mga hayop di ani sa amo ang barangay. Okay. Oh. Pero pag aside sa supplement na ginahatag kap sa mga technician sa agriculture,
ginahatagan ba nilag learning development ang katong mga farmers na to? Yes po, sir. Nagakandak po na sila diani og mga orientation kabahin sa ato ang pagpamuhi sa mga kahayupan ug unsa ang angay natong buhaton nga og magkinaunsa kinahanglan kita na lang ang mo-inject mutambal sa tong hayop kay kumpara sa layo man ang mga technician nga pwede sila nga makapang-inject sa mo ang mga hayop. All right, thank you kay Cap ha sa imong pagtubag sa tong first na set sa atong mga questions. Balikan ka nako unya. Kay atong kumustahon karon ang mga kalihukan sa kabatan-unan diri sa Barangay San Roque, kauban ang ilang SK chairperson si Miss Dina Quiñones. And of course, ang atong host, Binibining Panabo 2017, Ed Goldelaine Flores para sa SK Sugod Kabataan. Magandang Saturday morning sa atong mga viewers all over the globe. This is SK Sugod Kabataan. Kung asa makighinabi kita sa mga elected sangguni ang kabataan officials diri sa Barangay San Roque. Kauban nako karon si Honorable Dina Quiñones, ang bagong SK chairperson sa Barangay San Roque. So, kamusta ka karon, Honorable Dina? Okay, ma'am. All right. So, congratulations di ay no sa pagkadaog nimo atong Mayo sa SK elections, no? Para sa atong mga taga-Panabawans, no, atong pangutan-on karon ang atong SK chairperson kung kamusta ba ang mga kahimtang sa mga kabatan-unan diri sa Barangay San Roque. Okay lang man ang mga batan-on diri sa Barangay San Roque, ma'am. Hapsay ug malipayon pud mi. All right. So, makita man akong hapsay kaayo sa sobra kaninot ug sobra ka kahilom sa lugar diri sa Barangay San Roque, no? So, sa ikaduha nga pangutana na ko, Honorable, no? Unsa ba'y mga problema or mga pinaka-common nga problem nga naa diri sa San Roque nga ginakaatubang sa atong mga kabatan-unan? Ug unsa ba'y imuhang solusyon, ani nga problema? Wala man kay problema ang mga kabatan-unan diari kay tungod, gamay lang man po ang mga population diari, tapos ma-obserbahan man po sa mga barangay official. Ang amua lang yung dakong problema diari kay walay cooperation ng mga kabatan-unan diari pagkahuman kulang po may sa sports equipment. Alright, so giunsa ba ni nimo pagka ng pagsolusyon nga problema, no? Isip nga bago nga SK chairperson diri sa Barangay San Roque. Isip bagong SK chairperson diri sa Barangay San Roque na aman may 10% sa SK fund magamit na namo na siya sa paggahin sa mga sports equipment sa muang mga kabatan-unan diri sa Barangay San Roque. All right, thank you kaayo, honorable, no? Sa atong ikatulong pangutana, unsa bay mga existing programs para sa mga kabatan-unan diri sa Barangay San Roque? Naa na ba kay napa-implementar nga activity sa mga kabatan-unan diri? Sa karon wala pa kay baguhay pamampod ko. Karon pamampod ko na elect. All right. So, pero ginaplanuhan ba nimo niya? Oh, nagplano na jud ko ani kung unsa. All right. So, we will know more about that, no? Pag ma-implement na dyan na siya nga mga activities. Alright, so sa ika-upat na pangutana, iluwom sa imuhang liderato, unsa ba ang imuhang gusto nga makabot para sa mga kabatan-unan? Ang gusto dyan na ako makabot sa akong mga kabatan-unan kay mabutang sila sa maayo. O isa pa, kanang mukuan po ko mag-implementa po kong mga programs na dili lang po sila ang makabenepisyo, labi na ang mga batang sumusunod. Alright, and sa atong last nga pangutana, no? Aduna ba tay gusto iingon sa mga kabatan-unan diri sa Barangay San Roque? Ang ako alam yung gusto na iingon sa mga kabatan-unan diri sa Barangay San Roque na kitang tanan magtinabangay kay dili lang ko mabuhat kung dili pud mo motabang. Andam ko mo serbisyo, motabang og andam pud ko magpatabang. Mao lang to. All right, salamat kaayo Honorable Dina Quiñones, ang SK chairperson diri sa Barangay San Roque. And that's it for our episode. Atong nasayran ang direksyon sa sangguni ang kabataan diri sa Barangay San Roque. This is Ed Goldelaine Flores, your Binibining Panabo 2017 para sa SK Sugod Kabataan. Basta Panabo, panalo!
And we are back, mga Panabowans, and our viewers all around the globe, no, sa City Government of Panabo Facebook page. Kini ang katikaran sa Barangay Kauban gihapon si Kapitan Salome Cagulyodo sa Barangay San Roque. Kap, unsa ba atong angay ikapasigarbo diri sa Barangay San Roque? Paibalad ato mga audience karon. Sa amo ang barangay, sa tinuod lang, wala pa kayo na mo gyud na develop ug unsa pwede na mo nga ikapasigarbo. So karon na amin nakita ug asa pwede nato, asa na mo pwede tamo dalon nga ma-relax ang inyohang kaugalingon. So naa diha sa amo ang portion diha sa Purokdos is pwede diha mag kaning magkaning picture taking kay naa diha ang murag na overlooking motong bago musulod diri. Oh, bago musulod makita ninyo di ana sir nga atan-aw ninyo nindot kaayo pwede magtuko diha o magcamping kinsa may interesado. Basta sa pagkakaron wala pa gid siya as in na develop. Pero og kaluyan di ay mahatagan mi og investor. Investor na ay mga investor musulod. Oh, kay pwede amo ginang kuan diha na ipa-develop gina muna basta naalay mo invest di ani. So kami pud sa barangay isip na ami mga barangay officials, maningkamot di ay mi, maghimo mi fish pan di ani, at least sila dito magcamping, malit sila diri sa amo ang mga isda, yes. Nami mga manok Bisaya diri daghan. So, nakatilaw man siguro mo sa mga manok yes, kagayo. Yes, oo, nami kayo. So, mao na ang amo nga og na amang galing mga investor nga moabot di ani sa among barangay. So, welcome kayo pasiglo namo kay para lagi sa kalambuan sa among barangay. Yes, yeah, so kung kinsa may investor di karon namin nung nanaw, do lang mo sa atong barangay. Okay, excited. Exciting kayo na, no? Gwapo kayo na. For example, natin, restaurant niya. Yes, niya, oo. Overlooking. Oo. Okay, salamat kay Cap, no? O karon atong suruyon, ang ato ang giingon ni Kapitan na ay view deck sa Purokdos sa Barangay San Roque. Kauban, of course, ang ato ang binibining panabo 2017, Miss Ed Goldenein Flores para sa Tutok Turismo. Ani ako karon sa mountain overview diri sa Barangay San Roque. Ubani ko ninyo sa akong paglaglaag diri sa Tutok Turismo. Mag-relax, mag-bonding sa imong pamilya o friends, bisitahan na ang Barangay San Roque sa ilahang tourist spot. Pesos lang back and forth, you can take pictures here sa very Instagrammable na venue. And you can also see the mountain ranges diri sa Panabo City. This is Ed Goldenein Flores para sa Tutok Turismo. Basta Panabo, panalo! Daghan salamat Ed sa pagsuroy sa mua diha no sa view deck sa Purokdos. Gimo na akong view deck sa Tutok Turismo. Bisitahon nato na balik ha mga Panabowans. All right, kapitan. So unsa man ang imo ang mensahe karon sa ato ang mga katawhan sa Barangay San Roque ug sa tibuok syudad sa Panabo bago mahuman natong episode. O kinsa man imong gusto pasalamatan? Okay, thank you guys sir. Sa tinuod lang para sa kaalaman sa tanan, so kitang tanan mga lumulupyo din sa Barangay San Roque o para po sa kasayuran sa taga Panabowans tanan, daghan jud kaayong mga services nga miabot din sa amuang barangay, isip sa pagtabang o ayuda sa atong halangdong Mayor Engineer James J. Gamaw, uban sa iyang Vice Mayor, John Ray B. Boy Gabina. So sa tiniuray lang,
wala gyud may mahimo ug ang amo alang diari nga mga panudlanan ng amo ang saligan. So nagapangayo gyud may nagahangyo gyud may sa amo ang labi na sa amo ang provincial governor Anthony Del Rosario. So thank you kaayo sa iyahang patubig nga nihatag po siya sa amo ang patubig diani sa among barangay nga nagsustain hangtod karon. So thank you kaayo ug ang ato ang Asikan District Congressman Tony Bay Florendo, nagkapasalamat pud mi kay naapod mi GIP karon diari nga iyang gihatag. So nakahatag pud sa amua og agaan nga mga trabaho tungod kay siya gi-assign diani sa among barangay. So ang city councilors karon pud sa tong syudad sa Panabo. So unang-una si Banjong Duhali, Banggoy Reynanti Banggoy, Honorable Reynanti Banggoy, Honorable Wahid Tanain, Honorable Mawi Parmisaran, Honorable Puloy Inad, Honorable Popop Catalan, Honorable Dizo Namuwag, murag kompleto naman yata ug ang ato ang SK chairperson sa ato ang federation si Danica, ang ato ang Liga President si Theodore Matutino. O sa tanan-tanan, thank you sa ato ang City Information Officer kay Sir Michael. Thank you kaayo po, yes. Sir. O sa tanan jud nga mga kuan nga gipadala ni Mayor diri sa mga programa. Thank you kaayo sa tanan. Alright. Daghan kayong salamat, Kap, no? Of course, ato ang barangay functionaries ug sa ato mga or ato ang mga barangay konsehal, atong mga SK chairperson, atong SK chairperson diri sa Barangay San Roque nga nasa atong audience karon, sa daghan kayong salamat sa inyo ang dakong pagsuporta ug sa mga taong lumulupyo diri sa Barangay San Roque. In behalf of our City Mayor Engineer James G. Gamaw ug ato ang Vice Mayor John Ray Biboy Gavina, and of course akong partner nga naa dito sa view deck nagtanaw-tanaw kasi atong host Binibining Panabo 2017 Ed Goldelaine Flores, kini si Michael Angelo Resueño alang sa katikaran sa barangay. Basta Panabo, panalo!